Maayong adlaw mga ka-NYGC. Salamat sa pag-subscribe kag pagpamati ninyo sang amon nga channel. Welcome gid kamo diri mga kanay siyaga. Bisan kita may problema, magyuhom-yuhom na. Ini naman si Lolo ninyo Ilyo. Kag si Lolo Jumiloy. Nga mga gwapuhon. Sana all na lang gid ho. Ari na, ano? Ako lang tuya gwapo. Sige, gwapo tatanan para dala na lang ko. Sa mga bag-o nag-subscribe sa amon, thank you gid. Sa mga naga-promote sa amon nga channel, salamat man. Okay. Kag sa mga nagapamasahe diri sa amon bala sa Syra Blind Massage sa Gaisano, Kabankalan. Thank you gid sa inyo nga pag-subscribe. Gani ari na ang aton drama. Yehey! If you like this video, please like, share, and subscribe to our NYGC Nice Liga Channel. Ang nagpapalaga sa imo. Siyaga, Showtime Drama. Tagkaron, sugura na naton ang pag... Di mo ba alam na ang pag-ibig mo'y hardin ng puso ko? Ari na ako sa plaza. Ato may bench. Mupungko ako. Sa nadumduman ko, amoy niya ang bench. Akon sa diin, saksi sang unad nga date naman nga duha. Sang kami pa. Hinhangitan niya ako sang pagkaon. Samtang nagalantaw kami sa mga bata nga nagkahampang kag sa mga tao nga nagalabay. Kag samtang nagalakad kami pa uli, ginauyatan kiniya ako sa kamot. Kag kung may masugat gani kami sadto nga kakilala niya, inapakilala gid niya ako. Abang subong, handurawan na lang inatanan. Naging bayaan na niya ako. Basta subong, wala ako makahibalo kun nga Hindi ko man siya pwede lagson. Hindi man ko ito. Kag hindi naman ko pwede maglagas tuod. Kaya wala naman sang kami. Hag hindi naman kami. Subo gali no. Nga, nagsugod ko kami nga duha. Pero natapos nga ako na lang isa. Pero wala man ko gyapon sa mahimo. Bisan paano, may handurawan gihapon ako sa iya. Kagina, amo ang nakaligad namon nga duwa. Kagina pasalamatan ko ina. Kamusta na yan sa subong? Nadumduman pa ay niya ako. Siguro, wala na kay may bago na siya. Ako ayhan. Sano ayhan ako makakita sang paragit sa akon? Kagang pamangkot, ni ara paayhan para sa akon. Ay, Lorraine. Guwapa ka man, sexy ka man, may kwarta ka man, hindi ka man tani maulihis alta sa syudad. Pero, nga ginabayaan ka, anong kulang sa imo? Gihatag mo man tanan. Pero, siguro, kulang pagid. Pamaida halay ka mo na yung pamroblema yaman. Masya gani ka pamroblema sa imo, ikaw pamroblema sa iya. Ang importante may unod perming ATM mo. Nang tandaan mo, Lorraine. Gusto, diba? Gusto, gid man. Sige na, Puldo. Magambal ka na kay kapamati si Sarboy Tirador. Dasigo na, Puldo. Kaya nagadali ako. Oo, sir. Amoy na yung natabo, sir. Bisan kami. Nagapati gisir nga badakpan na gid namon si Jackie mo. Lapit na lang gid namon sa malagsan, sir.
Tapos sa unahan, may dako nga kahoy, sir. So, siguro, pagkadakoon sa kahoy, sir, hindi masaklam sa pulo ka tao, sir mo. Kasi kadako-dako din nga kahoy, sir. Ito, dira nagkapalipod si Jackie, sir. Ti, abi namon, madagpan na gid namon siya, sir. Ito, ikaw naman buyong ang hambal buyong. Sir, daya mo ni sir eh. Ginlipot namon. Ang pihak nga grupo dito sa pihak. Kami adri kami sa pihak man sa tuong nga bahin. Kibot namon si Jackie. Karon, sang kibuto na namon si Jackie. Natingala kami sir, nga hindi na namon makita si Jackie sir. Pero ang tapak-tapak niya sir, ara gyapon si Ria eh. Tiyan mo na, hindi din namon makita si Jackie sir, nangindulaan ng bata nga to. Oh, Okay, sir. Ginampak po ko sa ulos. Pulo sa armas mo, sir. Kaya ito. talimol ka mo. Nagadrama ka mo nga mga unggas ka mo. Oo, sir. Tuuli na, sir. Tani, magpani ka lang. Utro ka pa kasugi ka. Ay, nakit man ang ulo ko nga yan. Hampak mo sang pulo sang armas mo, sir. Ako'y. Amoy ng bagay sa inyo. Ikaw man. Boy, sir. Sir. Patawaran lang kami, sir. Ginahimo mo naman ang tanan, sir. Ano na bigyan na kapalagyo ang bata nga to. Nangindulaan sa sir. Gani, nagapatigid ko ya, sir. Nga anak ya sa ngasiwang. Ano? Ayabaw, malayo-layo pang highway oh. Ayawan gid ko sinilakat mo. Pero okay lang ah. Anad naman ko sa laktanay ah. Ang importante nga makapuli gid ko sa balay ah. Grabe ba? Tagay na pang lakat ko. Wala gid si may naglabay nga salakyan. Tanay ka bala? May motor nga nagapadulong aw. Wow. So, lapit-lapit na lang ang motor ngayon na oh. Kadasig ba? Balik doon ko ba eh? Hindi. Gasurip lang ang motor ngayon na. Kagbungguan niya ko. Ayabaw, Jack! Ha? Lumpat, Jack! Wala! Wow! Mayo lang yung nakalumpat ko sa kalog ba? Animal. Sino to siya man? Grabe pagpadalagan sa motor ya ba? Gasibad lang eh. Gatapo ka lang ang agi ya oh. Ayabaw, nagbalik siya. Abaw, abaw kadasig man dyan po sa pagpadalagan niya sa motor niya oh. Abaw, tasag normal siya eh. Abaw, bungguan niya mangkuliwat oh. Hala, bunggo Jack, wala. Abaw, ayaw lang kita asong ko galing magtumbo ba. Dito yan naman ba igong ulo sa tiil ko. Sino na siya man? Duda lang ko sini mo. Tinaw ni sa guro ni Boy Tirador mo. Wow, naabot ya guro nga ako ni. Abo nagbalik naman siya oh. Haribla. Haring batong yan eh oh. Ibutang ko ni sa tunga bala. Pang medyo mapungkat ang batong ini ba? Bawara siya oh. Abo nagsurip namang motor ya oh. Ala, ara na siya. Tapos ganda. Nagtumbling di saya oh. Ba, mirisi mo. Nahamuot naman ka Jack. Nagtumbling di saya oh. Abaw, nagtabog siya sa unahan niya oh. No, agoy, no. Kasakit ka sa lawas ko. No, animal. Nagtupa gid ako diri sa kalog. Wala ko gid na mulalungan nga may bato sa ngaging butang sa tunga sang dalan. Animal nga bata gay no. Mabangon ako. Oh. Mayroon ka kay wala na lampos ang ulo ko. Oh, animal gid ang Jackie ngayon no.
ang armas ko. Kinahanglan mapatay ko gid ang bata gina. Kinahanglan. Ako makakuha sa dako nga kantidad. Oh, nasiguro ko. Ngatagan gid ako ni Sir Boy Tirador sa dako nga kantidad kung ako ang makapatay kay Jackie. Ang armas ko. Bukon kong bagol mo nga animal ka nga bata ka. Tiruhon ko siya sa ulo. Oh, para wala na sang duha-duha ang kamatayon mo. Jackie. Maghanda ka. Oh, amo na yung katapusan mo, Jack. Pare Miloy, kamusta ka na? Okay lang Kanami to sa balay ni Loreno. Abi mo na kanami to. busogi ko to blas ang ginhatag sa akon nga spaghetti kag salad. Uh-huh. Way ko na gani na dalaan sa balay kido na huya man ko bala mag-take out. Pero nakibot ko yung nga sa tupad ko may silupin. Imo gali ito. Nano gindalaan mo si Basyang? Hipos lo, laging kaon ko to sa dalan. Huwag ka gadya patawad, Premiloy, basta pagkaon na paghambala, no? Pero, sa tuod lang bala, Premiloy, bisang ginahigugma ko si Sky, pero total may guhay man ta. Kaya tapos, huwag man siya makabati sa aton ginaistorya. Do, may crush ko bala kay Lorraine. Tapos. Kasi, ha? Nga, Liko tapos na. ha? Ambot nga do nagulpi bala siyang ginuyatay niya ang kamot ko bala siyang ginalay-ayan niya ko pakadto to sila balay. Do pamatsyagan ko do hindi ko magbuhi mo. Ati Do delikado pamatsyagan na. ko do nagbalik ko sa 20 anyos. Amo na galing nga kadamo sa mga tigulang nga mahilig magupod sa bata. Kay do nagabataon kaliwat. Abo na gani kaya hindi na kapagpakilala sa mga gordya kasi Charlie. Nga man haw. Basi mo lang magsaylo naman to kang dabo na sila. Kabudlay gali basta higugma ka Premiloy, no? Kaya ang balatsyagon gali siyang tao, hindi mo pwede tudluan kung hindi sino ang kita. ila maluyagan. Di kung kaisa, depende man na sa pagpili mo Basta ang importanteng napili mo, ikaw man ang pilion. Ako ba naging pili sa ginpili ko? Ti siyempre. Pakibato ako sa gani. Abaw, ti siyempre palangga ka na ni Basyang. Oh. Alang-alang di nga pakipagbato. Kaya ti patay naman mga ginikanan niya. Oo, no. Gulang naman siya mo. Why sa choice? Kaya Why po naman lang siya? masagod siya, guro. Ikaw masagod? Do ka imposible. Hindi. Ako masagod siya pagi siya kwarta. Ay, importante, Premiloy. Padayon lang tayo gyapon sa ito ng mga helikoton nga duwa. Abe, tindog na bla. Ido hindi ko kagwanta, subong siyang nabatyagan ko, do mga pi ko. Abe, timplahe ko to. Timplahan? Oo, timplahe ko. Dali lang bla. Ario. gaban. Aring baso. Nga ban? Kanto ka to, tughungan mo ininit. Balik ka di kaya ko si mong kape, timplahon mo. Matyagan mo sa ininit, gasolina, ba'y tughong mo? Wala ka tughong ininit, ha? Wala na ginatughong. Ginatiwang na esbasyo. Ginatiwaan. Oo. Sige. Damo nga daan subong sa mga huluwaran. Huluwaran. Oo, huluwaran ininit, pareho blasimo. Baw. Nakabangon pang tao ngayon na, oh. May lang wala sana lampo sa duta, ba? Baw. Baw nagapalapit sa sako, no? May bit-bit sa armas. Ito! Animal kagad. Nga binutangan mo sa bato ang tungasang dalan. Kundi nagtabog ako, nga bata ka. Hindi ko man nasala. Sala mo man ang abungguan mo ko. Anong sala ko sa imo man? Hindi ta kaya kilala. Nakita ko na ikaw. Ikaw si Jackie, hindi bala. Ay, abaw. Kilala mo ko gali. Noy? Noy. Anong tawag ko sa imo man, Choy? Ate Choy na lang, para respitar na lang. Hindi ako magkanlaw Yan mo na yung katapusan mo. Ay, abaw. Katapusan ko, Gijaya.
Nano? Ibutan ng armas mo. Basi ko malupok na kag maigo ko sa ulo. Ayaw ba? Tapos ko sini. Wala kang magsala, Jack. Mapatay ka man, God. Delikado ka di, Jack. May bahala na. Bahala ng Diyos ako na. Nano man? Noy? Choy? Ibutang ng armas mo. Kinambalan talang ka Kung hindi ka karoon mamate, ate, ambot lang si mo Animal ka. Oh. Binatrasar mo lang ang alakat ko. Ay, abaw. Ako pa pasibangdan mo ba? Sala mo na yung bungguan mo ko. Kung nagrikta ka lang nga be. Subong nakalambot ka na sang kalabtuan mo. Kung hindi ko magsala, tinao ka ni Boy Tirador ay. Ay, no. Oh. Pakot mo. Kani. Wala sang damo pa nga istorya. Mapatay ka, Jack. Oh, karon. Irohon ta ka, Jack. Ay, abaw. Wala ka dyan nagalahog, ya? Irohon mo gigoyaw. Wala ko nagalahog. Ano? Mapatay ka. Ay! Hop! Abaw! Abaw! Hindi tayo lang humahigo ba? Noy! Choy! Nano man? Ibuta ng armas ba? Kailangan masipa kung kamot nga nagabitbit sa armas Choy! Animal ka. Wala ka na igo. Pwes sa marason. Maigo ka na. Are. Ay! Ay, abaw! Aw, paw! Wow, may lang gani nakalikaw pagid ko ba? Oh, patyon mo gid ko gali, ha? Wala ka gisang kaluoy ba? Patyon mo gid ko. Animal ka nga bata ka. Ang bala sa armas ko malikawan mo pa. Oh, pwes sa marason. Hindi na. Karon. Are. Ako na, yana! No. Ano? Nagtabog ang armas ko. Karon, Choy! Wala ka na sa armas, ha? Mano-mano, hala! Atake, kinagadali mo ko gani. Animal ka. Are man ang halagison ko nga sipa. Hop! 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 Papaw! Lapaw na, Choy! Oh, animal. Mabtik magaling ang bata nga ini. Ay! May wala mo gid nalikawan ang sipa ko, Choy. Pasensya gid ah. Ata! Baw. Wala na sang gagiho, oh. Lipong gid siya. Pasensya gid ah. Mga malain ka mo. Dali lang bala. Gusto? Ang motor niya ngayon among gamiton ko. Ay, abaw. Gusto, no? Kapalo mo ko magdala sa motor mo. Yan bala. Pabangunon kong motor ngayon na. Ilang taon ko kung gandar pa na Abaw. Medyo mabugat ba? Wala pa masang gupa. Nagupi lang may gupi lang jutay Amo ning gamiton ko para makapuli ko din sa balay Ron, pandaron ko. Ay, abaw. Hala, Jack. Padalagan na. Di basi ko maaptang kapag sa mga kaupdanan niya sinama. Okay. Ay, abaw. Akong istorya, akong masabat ba? Padalagan ko ng motor ngayon Hop. Ay, abaw. Kadasig ba? Kadasigan ko pa gina. Wala. Kaname. Ay, abaw. Kadasig ba da nga ngagi ko ba? Matingala gini si Lolo Pido kag si Chay Lucia nga may motor ako. Ala. Dira ko maliko ay. Hop. Abaw. Abaw, grabe ba? Hindi na batiyo ng andas ang motor ngayon Di mo sa kabaskog sang hangin. Kadasig-dasig kami sa pagpadalagan ko mo. Ara. Grabe ba? Panasigan ko pagid be. Padadasig ko makalambot sa balay. At apaw.
Nagustuhan mo bala ang imo ginapamatian? Ipadayon ina pagi sa pag-subscribe sa NYGC Naisyaga Channel. Ang nagapalangga sa imo. Gusto mo balikan ang mga episodes ng aton yung mga drama? Mag-subscribe na! Kag gusto mo bala nga permi ka updated sa amon gina-upload nga mga videos kag audio drama? Please click the notification bell. Gusto ka bala magpa-shoutout ukon magpag-greet? Please comment down sa sini nga video. Para sa nasunod yung mga videos, ma-shoutout ka na. Padayon lang sa pagpamati sa Naisyaga Channel Joke Time Drama. Gani, updi ang inyong mga bulag nga mga masahista nga mahilig magpamati sang drama, mahilig man magdrama-drama. Nagakabuhi man sa madulom nga mga mata, pero ari kami para pakadlawon ka. Bisan ikaw may problema, pasadyahon ka.